Nakahatag na og legal opinion ang Department of Interior and Local Government kabahin sa managlahing pamaagi sa pagduma'a sa Barangay Umapad, tali sa Barangay Kapitan ug sa konseho. Tungod niini, natanggong ang suholan sa mga kawani sa barangay. Si Brgy sa report. Niadtong Agosto 20, nadusod na ni John Joan Mende, City Director sa DILG City Mandaue, kang Kapitan Reb Cortez, Kapitan sa Barangay Umapad, ang legal opinion gikan sa DILG Regional Office nga gipitsahan sa Agosto 9. Sa suwat nga gikan sa Kapitan, nangayo siya katinawan sa DILG kung kinsa man ang mahimo niya matudlo isip Kapitan sa barangay ug mga kawani sa barangay nga giswelduhan ubos sa maintenance and other operating expenses kon MOOE, matawag ba usab nga mga appointed official. Sa iyang tubag, gitudlo ni Director Leocadio Trovella sa DILG 7 ang naunang mga legal opinion sa DILG. Sa naunang legal opinion, gipasabot ni Trovella nga ubos sa Local Government Code, gila mga opisyal sa barangay nga mao mga barangay treasurer, barangay secretary, mga SK official, barangay tanod ug lupong tagapamayapa. Ubos usab sa balaod, ang barangay government gihatagan og gahom sa pag-umol og bagong mga katungdanan aron mamahimong epektibo ug hapsay ang pagduma'a sa barangay sa konseho nga adunay ordinansa nga mag-umol niini ug adunay igong gahin nga dili molapas sa 55% nga gahinalang sa personal services limitation sa barangay budget. Apan usa sa gitataw sa direktor sa legal opinion nga ubos sa balaod ang mga posisyon nga nag-umol subay sa ordinansa, mamahimo ug nagtudlo sa kapitan sa barangay, mamahimo ng dili moagi sa pagtugod sa konseho sa barangay. Subay niini, gipasabot ni Kapitan Reb Cortez nga mamahimo na untang hatagan sa ilang honorarium ang mga personnel sa barangay nga giswelduhan ubos sa maintenance and other operating expenses kon MOOE. Bisag rin active budget. O di siya pirma kay kuan daw ang mga trabahante kanang lack of documents daw ba. Sa 23 milyones pesos nga gahin untak 2 milyones pesos niini ang gahin ubos sa MOOE. Kahinumduman, 80 ka mga personnel sa barangay ang wala pa makadawat silang suholan sugod pa niadtong Enero hangtod karong buwana tungod sa rason nga wala kini aprobahi sa mayoriya sa mga konseho tungod sa pasangil sa irregular nga pagtudlo kanila. Kauban si Clans Gabutin, Brgy, Balitang Bisdak.